may bulaya kayo mga eskwela at kolehiyo. Sure ka na siya itong budget ng 500. Tay, kaya mong kinagutuman na kaayo. Tay, nauntay sardina sana. Pero matayaan na itong tinaya ni gulo kaon na. Pero mas lamig unta itong kaon taog magkarne ba? Masagat ka bulungan eh. Tay, dayan ka. Daw sa kabana diratok noy. Mulay kayo mga eskwela taog wa tay alawat. Magasigil am tagkaon nga nagunga dilata may taya tizano. Bilas og gisumhan na kag dilata. Naman sa tay mga utanong dira, natay kalamonggay. Magabuot magaganahan og karne. Anan og karne imuha. Wala koy problema na, wagay koy allowance. Tuy, baka. Tay, masud ang pagkang iruwa kag sa kutsa ka na ka. Tukoy na pod imong pahimungtan. Ayaw ana. Sama sad na nimo nga binuhat sa Ginoo. Ug naay balaod nga nagprotektar ana. Ug imo nang hilabtan, pwede kang makasuhan. Doktor sa po. Pagkang ginawa ko dilatan eh, di sa na ako niihawon. Kuy! Halo sunurong ka kanasa oh? Suba na pura ang mga piso. Sula. No. Mga bade, panganaong mo dia. Oh, bade. Unsa man bade? Oh, kuyugi ko ninyo ato bang ubos ka kana sarong halo. Himbalik katong buba katong halong atong gimahon-mahonan. Tara, atong bigton. Sige tala. Tara, tabang na itong takop! Oh! Ana pa rin, ako'y luto, ana! Naon sa mo bade? Kari na bade? Tara! Tara, ako! Ako na to! Ikaw! Sige, tara! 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 Pilat sa ninda ni! Tara! Ito asa sa sayo. Alibang! Tara to ang pradagan tang dakaw. Pradili ka mo itong ano? Tara! Tara! Bade! Tara! Huwag yung batasan mo. Muban ka? Asa? Magdako palo. Nalibang pa ko! Kuha sa tubig! Tubig ka rin! Bako ganun tayo ka! Raw! Anong napamang ka dira? Sirado nagbalik kay Mangilo ko. Ikaw may ilo na ko. Ay napangilaw! Sige ka, pero magbata ako. Kan magdipigay pa yan eh. Pagkulat niya, kaparong lisod kayo magabati kaya hindi makapuwi. Ay, napit mo agin na dapit hari, oh. As napit mo agay. Kere, yan eh. Ano yung bita? Ay, na gamar sa dalan. Hari dapit ni. Ano pa dia? Ano, iugbok. Ano dia? Nasitsipay. Chip pa, chip. Uy, gaon sa mamudira mga bade. Kuan. Gamag duyan ba de? Oh, duyan na office eh. Duyan ka ha? Duyan dyan sir. Bisag mo duyan ka are. Ay, nanasad mo'y planong manglitag ha? Dangin na ninyo, alis mo dire. Kina ko isultin nyo. Nakapalo ba mo mga bade na pwede mong kasuhan anang inyong gibuhat? Wala lagi ba de? So karon saysayan mo na ako. Kabalo mo ang wildlife resources o ang ilang habitat. Adunay ga protektar nga balaod ana nila. Ang RA 9147 or Wildlife Resources Conservation and Protection Act mauna nga balaod ang inyong malapas kung ipadayon ninyo na. Matadili sa lima ito itong pangbuhat, no? Kasi man dahil mo iga, kung dahil ka patuga ang nagpaunaw na. Ko. Maong ampingan nato atong kinaiyahan para sa mga sumusunod nga henerasyon ila pang maabtan o ilang mapahimuslan. Wala. Okay, magsunan tag tinapaog noodles. May pa. Alam. Ay maayo. Kusog gyapon ana. Matay gutom gyud. Pero sakto ang putong giingon ni chip no? Pati ako laman sa tangon to, matay. Dili maayo, no? Tangtang laman ako na eh. Tama!